Atong panahon kinahanglan igsoon atong kininsabton kay giuyog na kita sa atong pagtuo karon bisan sa puloy anan daghan kalisanan. Gusto ang kaaway na magsinagtanay giniangay tang magmula aron dili ta mawadan sa kada sigisyon kita magpadayon kay moabot man gayon sa di madugay Jesus, ulahan ang maaptan nga andam. Musa gamitong kakaroon ang pagtuo nga nangkon aron makasulod sa ginharian sa Amahan. Kalamidad karon sa kali